Uy, mga anak. Tay. Oh, tatay. Karon ang inyong uyuan, abot karong adlaw. May noon. Gikan sa gawas. Oh. Ay, Kaya noon, mo tay. na nga tanaw-tanawan ni nag-abot ni ha. Kaya ako di ko klaro kay sakit kay akong mata. Ito makadato si Kuya og tablitas. Oh no, ay daghang da. Dito na ay daghang pasalubong ato kay gikan gud sa gawas. Kadwa. Ito tay. Oh, Sing maayo na ning ato ako ang mamati sa kong buko. Kita na gyud mo tayo. mawa na kay maabot man to karon gud. Kita kay ato Sige. ang Tanaw. Oh, ako di lang ka kayo po magakuha na kay mata lagi. Naaba ka kung igsuon diha? Wa maginisugat ako sa terminal ni baon man tato silang moabot ko. Ng mga tawhana ni ako mga pagmangkon hasa karon. Oh, nastiyo. Tay. Astiu Oh, na. nastiyo tay. Oh. Ha? Abot na. Sus wa man Terminal. Suko ni na ron. tay. Oy! Oy! Nastiyo. Teo, kumusta Teo? Musta brad? Kumusta? Okay ra ko. Kumusta naman nga? Ako Teo Ikaw nga. na ibintahi. Gamit ko og motor Pero Teo. saan kapag binunagay? Gamit ko og motor Teo. Nya. Motor man, wala lisensya. Motor, ay, grasya to. Timbadlungon na. Nya mo to gipainom ko ni. Painom ko tatay tablitas niya, dako pas mata isda mo to, sudipan ko na igoy ang mata. Muna ni tabuan naman siya. na ibindahi. Mata karon. Meron ako alaki. Bardado ni tanan. Sige lang. Ya. Eh na ako daan tambal rin na gan. Mao ka tayo kay Tambal na ron. Signgul-ngul. Pag-amping mo sa inyong kaglingon kay. Hoy, pasulubong na to. Tabu, tabu naman. Naidagan. Hoy, tsokolate. Naidagan. Naidagan ko na. Pag karon ato tabi. Tatabaran na. Tara. Awas na tiyo na. Sige. Aron buwa na yung gipamati. Ino mo ni tambal nga kong gidaha. Sus mayon Teo. Ika na sila nga important ni. Okay kayo. Sila nasod. Sige. Ako na ihatag ninyo. Wa na yung pangulgul pa sa ako ang Sige. sana ni. Salamat ka. Brad, Okay. mana. Salamat ya Teo. Pagmangkon. Kini. Sige. Tumara na ninyo ha. Para buha na yung gibo. Oh, salamat. Epektibo kayo na mga antibiotic. Sige dong, Teng. Oh, dai. Ato ni tumaron pagkuha ditong tubig og baso. Sige tay kay Oh. kita nang ngulngula sun kamo tay. Sige dada diri. Kay tumadar mga wagta ni kay 14 po kuno para. Tumara na yung kayo. Oh, dara lang. Buwas ni tablita sa. Sige. Pero huwag tang na yun. Ikaw tumakon. Sige, tumar kayo yung mga doon. Kuan ni tablita sa tay. Ay, sa kay epektuan ni tay. Di oy. Epektibo kayo na. Epektibo kay dito na. Anam nagkawa ang sakit kung ano mata. Ay, Ay, noon. Di infectar na yun. no nawa. Sus, hayahay ng pananaw. Nindot na. Imo ha. Kung sa may kuha tay, mura magning ani tay. Mura magning gahin ni maayo lain man ni ako na kuan tay sa kuwang kuguling mo tay, mura maginit akong lawas. Mabitaw mo mag Sus, unsan man ta? Unsan man ni ako tay, ay ning gahin man ni. Nga naman mo. Lain Gahin man ni tay. Sus. Bida. Lain wala ko nahatag ninyo di ay. Sabi ni kuan na, Betyo. Palam na ito sa kabayo. Tasa nga nawa ang Unsan sa kong mata niya. Unsan ni Tiyo ay no. Lain naman ning tablita sa akong nakuan init akong lawas niya. Wala nga ako Kondisyon nahatag man ni. ninyo. Ang para na ito sa kabayo. Agoy, gusto na ko nito. Ito na Sao ang man dangan ito, nito ano? ay. Ugdang naman kayo ni, param dito sa kabayo di ay. Para sa kabayo. Ito ko nahatag Sami ninyo. ka di, maulian pa baka ni. Brad, naunsa man ning
Di mo samtong tablita sa imong gata nga. Gahi na mga hinuon eh. Ay. Agoy tiyo, unsa naman ang taon ng klase sa tablitas imong gihatag na ko. Sus, wa nga pagbakon. Kita mi. Ako nahatag ninyo. Agoy. Napali. Paras kabayo. Wala, ito. Ay, susungula. Unsa naman ni Brad? Oh, imbis. Ang kaso kong mata ni balhin naman nun hindi sa ubos. Di naman pagkagahian ng tao na unsa ni Brad. Tablita sa Brad. Ang ako si Bitawtay, nawa ang ngulgul sa kong bugton. Pero hindi adre naggulgul sa ako ang junior unsa ni tayo. Stiyo sa di patuya mo stiyo kahatag sa tablitas oy. Ngaon, mura na kong Usa magbagot. umangon. Brad. Oh, Sa umangkon. Oh, Nasipyat man yung kong hatag ninyo. sumbrito. Kamu na lang bahala mo sabot. Kay buhiyos na na. Mga Pero sa ka, usa ka semana.